Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Marua. Padre! Padre Tomas! Padre! Oh, magimutubag. Oh, yun na. Pangsam nang nasa sahog. Pungpung na si Yawi. Anong naaman na diya? Mga Yawi ganina. Usto, bahala na. Ako ning ablihan ng kwarto ni Padre Tomas. Asa man ka ni Yawi ha? Kini, suwayan ko ni. Mga duplicate gini si Yawi da. Ining kwarto din eh. Kini we. Oh, nasud. Mau gini. Ako nang gini ablihan ng kwarto ni Padre Tomas. Bahala na. Padre Tomas! Oh. Dili! Ginoo ko! Padre Tomas! Naon sa mga? Padre! Ginoo ko kaluspad niya. Ug nagsigang iyang mga mata sa kahadlok. Padre! Oh, dili! Bugnaw na kay siya! Patay na si Padre Tomas! Ginoo ko! Padre! Padre Tomas! Dili na ko. Marla, kinala magbusog ka. Lo, ayaw pa ko yawi si Marla, ha? Utang buot. Sa mamang dapita. Kan hindi na ipawad at yung kang usay. Mawagtang kas kalibutan. Ugili na ka makakaon. Busa karon nga maayo ang tagal si mong nahuna. Kinahanglan nga magpusog ka. Puno na kayo nga akong tiyan. Oo, sige. Pero, karong taw-taw, mukhaon ka na sa ba, ha? Opa, Sige, pahuwin lang niya. pa. Dili lang ko ninyo patparan ining akong kadena. Ug ining pukot. Di na may imong tangtangon, Inday. Kay maulang ka na ang maghatag ka ni mong proteksyon. Mao pa. Sige, pahuay na niya. Manihin ka una sa bunya. Kay tingali ikaw na sab ang magka-problema. Oo, ulo. Sige. Diha, una. Biya na lang ko din pa. Ha? Pero tingali maunsan sa ka kung biyaan ka. Likon kay ning akong gikadena. Busa. Imposible nga makatangtang ko ini. Sige na. Biyain ako din Kay matuog na lang ko. Sige. Gusto kong magdamgo pag-usap ni mama pa. Unsa? Gusto kong mahibaw kung unsa gitong iyang gisulti sa damgo nako. Kung anong nagsigisig tudlo sa kong kasing-kasing. Sige. Basta sigurado kang way problema din niya, ha? Wa lagi. Pero mahimong mo hangyo. Unsa ka na? Ipagawas lang din sa kwarto ka ng kalabera nga way o. Sige. Ako na isulog balik sa sako. Ako na ipagawas. Lo, Paulo. Asam na ito ni ibalhin og butang ang kalabira. Imo siya ay nagkipagawa sa kwarto. Naibutangan ni Marla. Kay mihangyo si Padla nga ipagawas ni. Nadluting lang siya. Nga naan ni dool niya. Ana lang na ito naibutang sa sala. Anang lamisita. Ha? Oo. Sige, Lo. Siyam-siyam ni Scabres na to kay man.
Matingali si Padre Tomas sa kumbento. Padre Tomas, naon sa mga Padre. Sanang sagkahibot pasabutin ng kamatayon ni Padre Tomas. Kinuo ko. Gabriel! Uy! Naon sa maning nahitabo ni Padre Tomas, uy! Wa ko'y kalibutan. Ambot, nakabatigin mo sa gisuldo sa mga polis. Taon-taon nang patay si Padre Tomas. Pero yung mga mata, siga kayo. May gikadlukan siya. Mausap ka na na siguro ko. May gikahadlukan siya. Mao nga giatake siya kay nagsigaman ang iyang mga mata. Og nagnganga ang iyang baba. Kinuo ko. Usap ginitabo ni Padre Tomas. Uy, usap na may gawas sa baba ni Padre Tomas. Ha? Usay. Yo, Oh, kinuo ko. May migawas. Sisima. May migawas kuno sa baba ni Padre Tomas. Magsusuko. Tabi una ninyo. Unsay nitabo din ha? Ay, mga gagmay mananapo, Oh. mga ukok, uhipan, uban pa. Dalawa. Dili. Kamu lang unay may baw ni Padre Tomas ha? Christian, kamu lang unay may baw. Kaya doon ako sa lolo. Kinuko, mga mananap. Mga mananap usap ang migaw sa baba ni Padre Tomas. Unsa makibuti pa sa buti ini. Kaunog maayo, Maneng. Ayaw pa daog sa problema. Nabalakal ako sa kahimtang ni Marla, manang. Na, may kasulbaran sa gihapon ka ng tanan, Maneng. Manang, karon pa ko magkahuna-huna ini. Unsa man na. Pagkamatay ni Lorna ba? May namatikdan ka pa sa palibot sa kwarto. Ha? Hinumdumi ko no. Kung usay mo nakita, niya duhigayo na. Kuan. Si Lorna raman. Nga nagsiga ang mata. Nagnganga ang baba. O may lagom sa liog. May mituok niya manang, dili ba? Mauna ang resulta sa pakisusi sa mediko-legal, dili ba? Namatay sa tuok o sa sakit sa kasing-kasing si Lorna. Unya karon. Nagdam ko si Marla siyang inahan. O nagsigirig tudlo siya kasing-kasing. Ha? Kung mao ka na, may gusto siyang isulti ni Marla. Bahin sa kasing-kasing ini. Ay, nanalayaw nagtagdaoy Maneng. Damgo lang na. Dili na tinuod. Pero, tinuod ang mga dili ang tuho ang hitabo, dili ba? Nahitabo ka na sa kinabuhi ni Marla karon, di ba? Buti pasabot nga mga imposible. Posible may mong tinuod sa mong kinabuhi ni Marla. Maneng. O kung si Kinsap ka na may patay ni Lorna, naalan siya sa mong palibot ni Marla. Dili ba, manang? Ha? Uy. Dlok naman noon kung maminaw ni mo, Maneng. Mao ka na gituhuan ko, manang. Doon ay mga taong ni alang sa mong palibot. Nag-obserba sa mga lihok ni Marla. Ilabi na ni Marla. Unsa? Oh! No! Lupalon! Naaday ka diha! Bidag ng tiguan. Kuyaw naman sa ka! Kuyawan man lang ka. Kalma. Nagunaw na kung maayon sa mga pangitabo karon. Ni Marlang sa kalabiran sa gisulti ni Ulsen nga doon ay sulto niya aron bantayan ang lihok ni Marla. Kailangan magkasultibig usap si Elgin. Nga naman, Maneng. Kanang nagsuhol niya. Aron bantayan si Marla. Posibleng siya bipatay kong asawa sa tuok. Dili ba? Gusto ka. Doon nagkikalabutan ka ng maong tao sa inyong kinabuhi o ang tanan lang ninyong lihok ang gibantayan yana. Sama ka ato ni Dilo. Nga mitudlo na mo. Nga mo'y matiman in Villa. Sa katarungan nga kami daing katapusang kutay sa dugo sa mga Alpamiro. Ay, Maneng, nahadlok man ko. Dili ba mo magadok-kadok ta ba na?
Doon na lang taong nahibaw sa mapahitabo karon sa mong kinabuhi ni Marla. Ug kinahanglan mailhan ko kanang agaw ni Elgin. Lo! Lo! Oh, Lo! O ba na ako karon dayon? Kailangan makakita ka sa itsura ni Padre Tomas. Kahit nausya man si Padre Tomas, hain naman siya. Patay na siya, Lo. Usya, unsa? mutanaw ko niya. Maningga mo lang una ang bahala ni Marla, ha? Ayaw ko ninyo siya biyahe din sa villa, ha? Oh, ulo palo. Balita ilang may bahin sa higalan niyo pare. Hain naman yung tigapon na natin ay. Kadugay bang nakakuha sa pailawas ni Padre Tomas? Hain naman. Tabi mo natin yung pag-iari. Hain si Padre Tomas. Oh, Lara siya, Lo. Julie. Oh, Julie. Lo, naunsa ka? Nganong misiga ang imong mga mata? Naunsa ka? Usya mo nang naasasaog. Oh, muna akong gingon ni mo, Lo. Mga ukok na, ubang mga insekto. Lo, naunsa ba ka? Di ka makaantos nga magtanaw ni Padre Tomas? Lo, nanam... Si Uji! Gabriel, magpalayo natin din. May isulti ko nimo. Pagdali! Muna ko natin din. Dili ko makaginawa hapit sa kakutas. Muhang ka mo niya kong labas nga. Relax lang, Lo. Relax lang muna. Di ko nagid ako. Kay mapiktahan ako sa kung makita. Kalma lang, Lo, ha? Auto, de. Unsa ba imong nauna sa nitabo ni Padre Tomas? Ganong nagdali man tagbiya dito sa kumbento. Gabriel, mura lang og nabanhawang. Ha? Nabanaw? Ang unsa lang? Unsa ang murag nabanaw, ha? Ang kamatayon siya kong amahan ni Papa Pedring. Unsa? Kaya nga naman, Delo. Unsa man gid ang namatian sa iyong papa? Nganong di man gyud ka maka-isgot-isgot iniinin ako? Kuno siya man na naitabo ni Padre Tomas. Mausap ka na naitabo siya kong amahan. Unsa? Nagsiga ang mata, nga naggangang akong amahan og may mga gagmayng mananapos sa iyong tilan. Ha? Gabriel, ang gahom sa barangan, buhi ra sa palibot. Unsa? Og na, inanay tagyurot sa mga barangan. Mga? Buti nga kasublo nga daghan sila? May mong dagan sila, una lang sila sa palibot. O si Maruan na lang ang ilang ipaabot nga mabuhi pagbalik. Lo, kinahanglang ipalayo na to si Marla ni Dapita. Dili ka nang kasulbaran sa problema, Gabriel. Ha? Kinahanglan nga pugngan ang pagpakabuhid ni Marua, pinagi kang Marla. Busa kinahanglan nga. Kinahanglang unsa, Lo? Kinahanglan mamatay si Marla. Usa? No! Dili, Lo. Di na mahimo. Di ko masugot. Pero maulang ka na bagi nga dili mabuhi pagbalik si Marua. Kinahanglan wa siya'y masudlang lawas. Bahala nang magkasumpakit, Lo. Di ko masugot nga patyo ninyo si Marla. May laing paagi nga matabangan na to siya, Lo. Dili. Usa? Nganong gitutukan ko ni magsama ni Ana, Lo? Nahigop magana ni Marla, Gabriel. Ha? Tumaga ko! Ha? Nahigugma ka na pa kang Marla. Lolo Paulo. Gabriel, di ba gibauran ta naman ka na dili ka mo pati gugman din ang bayan? Nganong imo magkukitso pa? Dili mahimong pugngan ang gugmalo. Kana lang nasabdan ko anong pagbatiya. Og di ka makapugong sa kong gibati kang Marla, Lo. Pero mao ka na nga makaingon nga mahimo kang huyang, Gabriel. Pero mituo ko, nga ang tinuod ng gugma. Magmalampuson ra sa kaluyan. Gabriel, kinang imong patyon kung unsa man ang imong gibati karon. Dili mahimo nga mapapagan niya ng imong gibati ang atong buhaton kang Marla. Kaya nga naman, Lo. Patiyan magyud nato si Marla. Kung gikinahanglan. Dili. Di ko masugot, Lo. Mao na ni ang gikadlukan ko, Gabriel. Nganong imo man kong gisupak. Nganong wa man ka maglikay nga mahigugmaan ang Marla.
Di na nina ko kalikayan no. Niya na nisa kong kasing-kasing. Ug mayo na mahibaw ka. Nga sa unang adlaw pa lang nga nakita ko si Marla. Na in love na ko niya. Ug buhaton ko ang tanan nga malikay siya gikan ni anang demonyang maruwa. Gabriel! Balik diri, Gabriel! Gabriel! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.